Good morning mga friends, viewers, subscribers. Happy Monday na itong tanan. Happy Monday. Lakat na punta sa tindahan mga friends, viewers, subscribers. Anak ko sa tindahan. Wow, it's a bird. Nabot man yung bird sa ako, oy. Wow, nakabuhi ka? Buhi ka no? Hala, gihigtan din na, oy. Gihigtan ta. Saan to dun? Good morning mga friends, viewers, subscribers, langgam. Sayo sa buntag, nisud sa tindahan. My gosh, what kind of bird is that? Amazing, this is amazing. Wow, in this early morning mga friends, viewers, subscribers, la bird. Oh my gosh, la kanino tong color ta? Yun! Hindi kulor yun! Kuatab! Hindi kulor! Ha? Wow, ganda sa bird! Oh my gosh, bird! Wala, hindi pa nagbalik. Wow, it's a nice blessing! Hala, kanindot sa langgam oy! Oh my gosh! Oh, saan langgama di ay? Puti o kulor! Yawa! Kwarta! Yun eh! Kwao! First time in my life mga friends, viewers, subscribers, nga may langgam kung isunod sa kong tindahan. Wala okay ba unsay meaning ani? Mga friends, viewers, subscribers, pero sadan ko lang na diha ay magsidupad-lupad kaya ako start na kong trabaho sa tindahan. Lempyo arayin sa mga stock kung unsay kuwang ug unsay angay palitunon ug unsay angay nga i-separate. Mga friends, viewers, subscribers, this is all for today. Happy Monday na itong tanan. Happy Monday! Busy ko ron, busy. Sa dante ka da bird eh. Pahala ka da eh. Hala, fly as much as you want mga bird. Langgama ka, fly. Hantod, mapulaan ka diya. Okay, bye-bye. And good morning. Pili langgam, oh. Iro ang musugat na ko. Si Budlat.